Mangayo ko kwarta be. Sus, si Pangayo eh. Ilabong ganyan na, si Pangayo sa kuwag 20. Yan, nahurot na may ang 20 kay akong kay computer. Muna kay computer, may yun na good. Tanang 20, di nahurot ba yun? Mangayo na po ko gusabi. Sus, si Pangayo nga kabulungan ni bunga itong mga tinanom diri kay si ulan-ulan. Yo, busig G's lang. Kasi na pwede mong paliton kay si Pangayo Jis. Palit kog makaon niya. Muna, una pa computer. Draw, yun lang yung kambyo ha. Bantay, di mo yung si Silyo ha. Ilang, lakaw sa ko. Terus kini dia makamang huntag kusog kay cabong kwarta ba niya. Manag nate kwarta wa ra ba jud. Dong. Uy dong, namunsa ka diri dong? Baktas lang ya. Kay na ko'y paliton. Ah, baktas niya. Unsa may paliton nimo dong? Makaon na akong paliton ya. Wow, makaon. Ay dong, nawi kay makaon diri ah. Ya, dili lang ya, basig atik. Aw dili dong, uy legit ni na koy makaon diri ah. Unsa man ang makaon ya? Ay sus, unsa na makaon lami kini na makaon na ra oh. Dara. Wow, lamiya na yawi. Aw simpre. Lami kini ko makaon, wala na tindahan sa kuara kagapalitan eh. Hala, tagpila man na iya. Aw. Pila may dala kwarta nimo diha? 100 ya. Oh, 100. Ah, pwede na dong. Palitan ni 100. Uy, wala 100. Ay, siyempre dong, sa kuara magkakapalitan eh. Uli ra ba na ako ning sinsilyo ya? Sus, ay naiuli dong, kaya hindi ka magmahal na pagkaunalami kayo ni. Sige na lang yawi. Dong, dala dong, 100 lang ni dong. Salamat aniya. Ay, sus, may problema na dong. Lami kayo na pagkauna, sulit kayo mo 100 ana. Nya, drisa ko ha. Ya, mga saya. Oh, kada ko ba nang gipalit na makaon? Oh, siyempre, ato ang ning duwa. Ligani kay mga hatag bukas ko ah. Siyempre ya, palangga guti ka. Sus, kaya makaon to. Nya, asa man sukli? Sukli, ula na. Ya, please, tigpila man day na. 100 ya. Sus, kamahal man day ana. Asa ba ka nang palit ana? Katong chuy sa kanto ya. Sus, katong choy, katong dalag tato. Oh, kato ya. Ate si William, giskam kung manghod.